inahan sa pamilya. Again, para kanimo, unsang pinakadako nga papel sa usa ka inahan sa pamilya? Ang inahan, ang suga, haligi sa gugma o kasing-kasing sa iyang panimalay. Siya ang naghatag o kusog, giya, paglaom para sa sakripisyo nga among buluhaton. Para kanako, ang pinakadakong papel sa inahan mao ang paghulma sa kinaiya, para sa damgo sa iyang mga anak. Para magdako sila nga ligon o maayong ehemplo sa komunidad. Kay ang kusgan nga inahan, kusgan ang pamilya. As ginang Akmak 2025, I stand here with a heart. All of love. Ready to share with all the people of Barangay Akmak and Silawar. I thank you. Wow! Si